Kagawad kini ha. Wala si kagawad kini ha. Kung ito istorya. Was kini ulay. Mingabang suspect sa gihimong operasyon sa puwersa sa PDEA Davao del Sur o PNP Provincial Drug Enforcement Unit sa Davao del Sur pasado alas 5 kagahapon sa hapon Nobyembre 12, 2025 sa Purok 6, Barangay Poblasyon, Hagonoy. Subay sa report sa mga pulis, unang napalitan ang suspect og usa ka sachet nga adunay sulod sa gituohang shabu nga mitimbang og 1.3 grams. Din hinagipusasan ang suspect nga giilang si alias Renel, 39 anyos, kanhi HEPE sa usa ka departamento sa lokal nga gobyerno sa Hagonoy, Davao del Sur. Urgent ko gikan na school at college. Na magbinuang ko gigunana. Wala makadulot sa mga operatiba ang pangatarungan sa suspect og dihang gikapkapan nakuhaan pa kini og laing tulo ka sachets nga adunay gituohang shabu nga tanan-tanan mobalor sa 110,840 pesos. Atubangan mismo sa dinakpan gihimo ang inventory sa mga nasignit nga ebidensya. Subay sa record sa PDEA-11, usa ka high value individual regional target list number 8 ang suspect sa illegal nga droga. Ikalima sa listahan sa PNP Davao Region. Napriso na ang suspetsado nga magatubang og kasong paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.